Ma, manangid unta ko nimo kung pwede mo eskwela unta ko sa college. Muadto ko og Cebu. Unsa? Unya unsa man? Kinsa may masugo na ko dinhi. Imo kong biyaan dinhi? Ma, nugon man sad ko. Dili ko musugot, Miles. Ikaw baya mo akong gisaligan dinhi. Imo kong problemahon sa bayranan dinis tubig og kuryente. Nahibaw ka baya yung masakiton ko, ha? Sige ma, dili na lang. Ang ako niyang tambal. Andama. O ma. Hindi ka na ako nakapangumpra. Arang-arang kay nakagrocery ko gamay para sa bay. Ay, wa pa magyukit ang kasakyan para pauli, uy. Miles! Oh, Archie? Asa mo ka pa daw? Padong na ko pauli. Nangita na lang kung akong kasakyan. Ba? Sabay na lang mo din sa multicab. Total, paagyan naman sa namo ang inyo. Ay, sure ka nga, okay ra? Mauwaw gid unta ko pero wa pa magid ko kasakay god. Ang sama ka eh. Ganun kung dili okay. Dali na! Sakay na! Archie, salamat sa paghatod ako din sa bahay ha. Way kaso Miles oy. Ang importante nga, luwas kang nauli. Sige, salamat. Musod na ko. Sige, ato sa ha. Kay giduka na rin ako mga kauban. Mao. Sige, pag-amping mo. Si Archie tong naghatod nimo dinhi. O ma. Unsa man na siya? Nanguyab na siya nimo? Wa man ma. Maayo hinuon. Dili ko gusto nga mo na klase sa laki nga imong mauyab, ha? Kanang manauray lang og kablis mga kuryente. Ma, buutan si Archie. Kunyag buotan. Unsa ba ikapakaon na niya unya nimo? Tigali bayag magdugang-dugang lang niya na sa tong problema. Hoy, Miles. Kung maguyab-uyab ka man gani, kanang makatabang sa atong kapobre, oy. Dili kay kanang samutan lang ta. Ma. Salamat nga, nisugot ka nga. Manglaag taron. Salamat po nga. Nisugot ka nga nito din mag-picnic. Abi ni mo kining yuta, Ang kang mama ba nga bahin nga gikan sa akong lolo ug lola. Pero nahalin na. Ay, sukad mo na sakit sa papa. Wa nila yung choice si mama kundi baligya na lang gid iyang bahin. Pero wa magyapon na himo. Tuon kay namatay man gyapon si papa. Wa na siya makaagwanta. Anya, nahurot sa gid among kwarta. Oo ba? Oo. Mao sa hinungdan nga naundang ko sa akong pagtuon. Ug napugos nga manrabaho para ni mama ug sa akong mga manghod. Sorry ha. Ha? Ngano nagsorry man ka? Wala lang. Naluoy lang kung nagunahon na nimo. Na ikaw mo'y nagbaguod sa tanang problema sa inyong panimahe. Why choice? Lisod. Kapoy pero agwantahon. Ako may maguwang. O kung dili sad ko muliho, ako mama pud ug akong manghod mo iluoy. Abi nimo Miles, believe kay ko nimo. Tungod kay independent ka nga pagkababae o kugihan pagyud. Salamat, Archie. Miles, kumusugot ka lang. Manguyab ko nimo. Archie. Nga na ka sa inyo. Salamat sa paghatod. Sugot karon, ako na imong hatod og kuha nimo dinhi sa inyo. Ikaw gyud. Alam mo, uyab na gud ta. Sige. Ikaw'y bahala. Mm. Uy, ikaw ha? Nangawat ka gis ha? Maya nang di ta manangid oy, hindi unya ka musugot. Miles! Archie, sige na, lakaw na. Sige. Good night. Good night po. Ikat kang babayhana ka, ha? Marika! Basta na! Sakit na kayo ko po! Okay nga naman, sakit, ha? Angay lang na ni mo tungod kay igat ka! Ma, gusto na! Gusto na, ma!
Ha? Ha? Unsa? Ha? Unsa? Unsa ba? Gusto na! Unsa? Nagsobra ka na! Oh, Hangtod ba ako personal nga kinabuhi imo pag hilabtan? Madako na ko! Sakto na ko sa edad! diing na natika nga ayaw lagi tong Archie. Kano magahi ka magyug-o, ha? Huwag kay ayong pagkaanak. Hunya ikaw, ma! Doon na ba kay Ayo? Dali ba? Ikaw ang tang-angay nga mabuhi na mo. Pero sukat lang nga nawa sa papa. Ako ni gaangkon sa tanang responsibilidad nga unta ikaw ay angay mo himo. Unsa? Unsa to, ha? Dinuod man sa daba. Ang papel na ko aning baya katabang. Taglabas sa iyong mga sinina. Tigluto. Ako, tanan ma. Ma, di lang kasi papa mo inawa na mo. Asta pod ka. Sukad namatay sa papa. Imo na lang may pasagdan. Jimbo. Babe, salamat nga di barog nagig ka para sa imong kaugalingon ha. Mag-usa na kabuan nga nagpuyo ta. Babe, naibaw kong sayo ra kayo para moingog ra ani pero babe, di na ko gusto nga mawa pa kanako. Unsay mo tong ipasabot? Magpakasal na ta. Makabuhi naman ko nimo. Doon na nako'y pundo. Kaya na nako. Babe, Babe, please. Ay ko balibari. babe, bahalti ka. Pero dili pa ko andam. Nagkinahanglan ako akong pamilya. Kinahanglan sa tika. Babe, sa iyong pangidaron karon kinalan unta nga ang imo ng kaugalingon na sad ang imong hunahunaon. Dili ka ba di malipayon o ba nako? Ha? Doon na ba ko'y pagkuwang? Babe, dili sa ingon ana. Nalipay kay ko nga pinangga kay ko nimo. Og nakita sad na ko nga naning kamot kagyud para nako. Pero babe, dili gihapon ko magbalipayon kung hangtod karon. Dili pa mi okay ni mama. Naginahanglan pa na ako akong pamilya, mong please. Patas ipay mong pasensya. Pubalik ka Malukoy sa inyo? Mo ba? Mm. Mahal kay tika, Miles. Pero dili ko makatag og assurance nimo kung napa ba kay mapaabot gi ka nako kung moabot ng higayon kung kanus andam na ka. Archie! Nibalik na kate. Nga nang nilayas man kasi. Day dong, pasensya na. Nagpahungaw lang si ate din niyo. Si mama. Naara siya siyang kwarto, te. Dili kay siya mukaon kung amo pa kanon. Tagsa na lang kayo siyang mukawas. Sukad nga milayas ka. Wala siya ganang mukaon. Mani anak ko. Sorry. Sorry kung dilayas ko. Anak, sorry po. Pasensya na kung nanubran ako. Pasensya kung napasagdan na mo. Ilabi ka na yun. Dako kayo kung saha nga nahimo di mo, nak. Tinood, ikaw mo inisaho tanang responsibilidad. Nga unta ako mo angay mo himo. Pasensya na ka, nak. Ug mapasalamaton ko nga ikaw mo'y nahimo kong anak.
Agosto na kasi, Dad. Dili na ko manghilabot sa kunon sa may makalipay nimo. Pero hangyo lang nako nimo, Dak. Ayaw intahon migpasagdi. Dili na ko kaya kung ako rakusa. Isaan ako. Mamawi ko nimo og sa imong mga manghod. Basta ayaw na migpasagdi, Dak. Nagkinahanglan kaayo binimo. Ma, Ay alay ko sa'yo. Nak, kumusta naman mo si Archie? ambot ma. Uwa ko mahibaw. Uwa naman siya magparamdam na ako. Anak, sorry. Nahibaw ko nga tungod na mo. Ilabi na gyud nako. Maayo na ko na ako na Basi na uga. Dili lang yun para kami sa usag-usag. Ayo! Oh. Ayo! Si Archie ron, di ba? Oo ma. Tingog ro niya. Lakaw. Pasudlan din sa ato. Archie, dong. Nahibaw ko nga nasayop ko sa kong pagtuon nimo para sa akong anak. Wa ko'y laing gihunahon na kundili ang ako rin yung kaugalingong gusto para niya. Pero wa na ko kahuna-huna kung unsay ko'y gusto niya. Tita, Dili na ko mababag sa inyong relasyon. Sa akong tanaw nimo, tarong mansad ka. Hug, malipayon sad si Miles nimo. Maungwa na ko'y pagsupak sa inyong relasyon. Ma. Salamat ma. Deserve ni mong malipay, anak. salamat tita. Ug ako isaan nimo. Di na ako pasakitan si Miles. Malon og panggaon ako siya. Archie. Nakinipan ko, wala ka bakot ang nada. Nakita na ko ang dako nagkausaban sa mama. Sa pagkakaroon, doon namin negosyo nga sari-sari store. Og ako, nanrabaho isip call center agent at makasuporta sa pagtuon sa akong mga manghod. Tungod kay gusto ko, nga bisag wa ko maka-eskwela sa college, at least ako mga manghod na lang ang makahuman sa pag-eskwela. Og sa pagkakaroon, nagplano na pod mi ni Archie nga magpakasal pohon. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat, RMN. Miles nga taga Tagum Davao del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, ikaw lang at ako. Tama ng minsay umibig at lasing dami. Ang mga kagigibatan ng gawas sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingtasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Happy